Broadcasting from the heart of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Nabunturan. This is 97.9 AFM. AFM. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki o paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo o tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa gikan sa mga personalidad nga dunay baruganan o kredibilidad. Chairman Raul Luntao o Councilor Alim Soto. Interaksyon, alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. O karon, aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Luntao o Councilor Alim Soto. Maayong buntag Davao de Oro, maayong buntag lungsod sa Nabunturan. Maayong buntag sa mga kasipit lungsod nga makadungog sa lanog sa pagsibian niining Sibiana na sa 97.9 AFM. Kini ang programa ang interaksyon, ang katikaran sa kabarangayan o katilingban karon. Lain na pong episode mga higala atong panag-ubanan adlong Lunes karon. Kumalipayon kita nga musibya sa ato ang mga suking tigpaminaw. But before that, manimbay asutag maayong buntag sa ato ang mga lideres ng atong probinsya sa Davao de Oro, maayong buntag sa atong provincial governor, Governor J.B. Tyron Uy, Vice Governor Maria Carmen Zamora, sa atong mga kongresista, Kong Ruel Peter Gonzaga, and Kong YK Zamora, and of course, atong mga board members niining ato ang probinsya sa Davao de Oro. And of course, maadyong buntag sa ato ang partner. Good morning, SB member Alim Soto. Partner, maayong buntag. Good morning, SK Chairperson Raul Luntao, maayong buntag partner. Ug ato pong timbayaon ang atong halangdong mayor, Mayor Chikay Amatong, atong halangdong Vice Mayor Rodel Balili, sa akong mga kaubanan, mga SB members, maayong buntag kanatong tanan, kaninyong tanan, ug ako pong pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuonang Ilonggo. No, mayad na aga sa aton mga utod kag Kasimanwa ug ato mga kaigsoonang Ilocano napintasken na imbag nga aldaw kananyo na kakabsat ay ayatin kayo amin ditoy. And sa atong mga kaigsoonang Muslims, assalamualaikum sa atong mga kaigsoonang Muslims and madyaw na adlaw kanaton ubos sa atong tanang igsuong ay peace. Ayan, good morning sa tanang, labi na sa atong kinatibukang 28 ka barangay dinhi sa poblasyon o sa lungsod sa Nabunturan. Good morning sa ato ang kapitan din na sa barangay Anislagan, Leopoldo Lamisahan, Antiquera Jody Tagalog sa barangay Basak, Danilo Cuevas sa ato ang barangay Bayabas, Christopher Base ang Cardo Dalisay ng Barangay Bayabas or ng Nabunturan, Edwin Morales sa Bukal, Susi Mabalyo sa Kabakungan, Porfirio Oclarit sa Kabidyanan, and Leo Hiyo Aguilo Jr. sa Barangay Katipunan. Yes, partner? And also, maadyong buntag dinhaa sa ato ang kapitan din sa may barangay Libasan. Good morning to Cap Romel B. Reyes. Sa may Linda, Kapitana Ninita B. Lucido, maayong buntag. And of course, akong pinanggang kapitan sa may barangay Magading, Cap Hector C. Hinevalao. Sa may Magsaysay, maayong buntag, Cap Alex D. Bigapria. Sa may Manat, Kapitan Melchor R. Espere. Sa may Mainit, of course, Kapitan Mark Anthony Ochan, maayong buntag. And sa may Matilo, Cap Cesar C. Ando. Yes. And also, sa ato ang barangay Mipangi, Cap Romeo Arizo, sa ato ang New Dawis, barangay Captain Raimundo Tubal, barangay Captain Jimmy Pibaldo sa New Sibunga, barangay Captain sa barangay Ugaw, Kapitana Milagros Nistal,
ang ato ang pink lady no ng Barangay Ugaw, and ang ato ang Kapitana Nicolita Kanaway ng Pangutusan, and Kapitan sa San Isidro, Kapitan Mario Bacolod, Kapitan sa San Roque, Kapitan Ray S. Daanoy, bago lang nagpahigayon sa ilahang Barangay Assembleya katong niaging adlaw, ug salamat usab sa inyong imbitasyon. And of course sa Barangay San Vicente, Albino Muza and Lucio Monton sa Barangay Sasa, and Enrico M. Lupiba, Santa Maria. Of course, ang naminaw karon sa tuwa gayud ganina pa gikan sugod alas 6, Kapitana Fe Pongos o Barangay Santo Niño Cao, and Felix Diwata o Barangay Tagnukon. O partner, karong buntaga adunay turnover diri sa Barangay Poblasyon. Yes, Good partner. morning to Barangay Captain Kapitana Debbie Gitan. Yes, good morning. Ang alagaron o kugihan gayud nga kapitan. Nya nakita na ko ang na-post nila ka partner. Ang Barangay Poblasyon nga turnover karon murag na Thailand. No, Nindot kaayo, oo. Oh, gwapo Nice kayo kayang lang. set up, SB partner. Pag set up nila naadta na ko gahapon si Engineer Engineer Adipela, Gawad Adipela, o si Gawad Roel Cartoneros no nga nangunay gud dito. Hinumdum ko sa una partner nga. Yes, partner. Sa barangay pa mi. Mm-mm. Ang kana bang kanang mag-arrange niya restoration ana. Oo, Maunay trabaho namo ni Kagawad Ardeps. No? Maunay trabaho namo ang pag-atiman, pero lahi na iharon kay Yes. ingon ko sa iya, lahi naman ang iharon kay naa naman kay imong mga sakyanan, naa na may mga backhoe, mga compactor sa una Yes. partner, ang ako ara man tong bunggo. Oo. Ang atong hakot-hakotan. Karon nanay pinakalot sa mga yuta aron mapatag ditong dapitan. What gwapo ilang preparation, abangan Yes. nato no, unyang mga alas 10 mura og turnover sa bagong barangay hall o Yes, poblasyon SB partner. Nabunturan. Amo to barangay hall pa ba to? Nga Asa araw man to? ka, Mura man kuan. to og Mga kanang hotel, oo. no? Partner no? Very nice Ayan, kaayo. Oo. yes. So, good morning again sa tanang. Labi na sa dinha sa Porok 17, no? Rene Tagalog. Salamat kanunay sa imong pagpaminaw ug ang ato ang mga teachers there, mga Yes, retired teachers there sa Porok 17. Yes, partner. And syempre sa tanang naminaw ka mga buntaga, maayong buntag kaninyo sa atong mga nagakasikas dinhaan, nagapamahaw, maayong buntag sa atong mga sidecar drivers, maayong buntag. Kaninyong tanan maayong buntag. And yes, SB partner kamang buntaga lahi na pod nga panagisgot ang ato ang masayran niining atong programa, ang atong programang interaction. Syempre malipayon ta nga natay bisita kamang buntaga. SB partner. Ang ato ang bisita gikan gayud sa ato ang hawanan sa fire department. Yes, Sayran oo. nato karon, no? Unya sayran pud nato sa mga katikaran. Unya bago nato ihatag, bago nato isalang ato sa pag-greet sa akong Lula Patring Lagura. Yes. Naminaw pagyapon ka lang. Unya ayaw na pag-aircon para di ka tugnawon, ha? Lula Patring Lagura. Good morning. Good morning. O kang kina Inday, good morning. Sa Verdida family, kang Gaga o kang MM Agaw. Ang buntagaw, salamat sa kanunay nga pagpaminaw sa akong mga parente, Lagura family, Melendres, Inso, Mensador, o Soto family, labi na sa Sikuya family, kay Lula Aning. Yan, good morning. Yes, good morning sa inyong tanan. Dili na nato dugayon, Yes, partner. no? Ato nang tawagon si Ma'am Yes. Noemi Humol, Humol. yes, ang ato ang Gikan. personahe gikan sa may Yes. fire. Ning ato ang lungsod sa Nabunturan. Yes, ayan. Good morning, Ma'am. Yeah. Yes, maayong buntag ma'am. And welcome sa atong programang interaksyon ang mga katikaran sa kabarangayan ug katilingban karon. Yes. Kini usa ka programa nga gimugna para sa pagpahibalo sa atong mga katawhan sa mga panghitabo ug mga katikaran niining ato ang lungsod, Yes. particularmente na ang mga kabarangayan. Yan. But before that ma'am, ang pagpailam muna din sa ato ang programa karong buntaga. Ngayong buntag sa tanan, ako si FO1 Mia Humol, gikan sa Mia Nabunturan di ay. Fire Station. Yes, ma'am. Yes, mga higala no, nadungog niyo si Ma'am Mia Humol, ang atong personahe sa ato ang Municipal Fire Station para sa mga katikaran nining ato ang lungsod sa Nabunturan.
malipayon ta nga makiguban kaniya karon hangtod alas 8 pagpaabot no kaya gali sa tuwa pong na nakitaan la sa last month ba to basta daghag mga naapoy nahitabo nga sunog sa atong mga kasikbit nga lugar nini nga atong probinsya sa Davao de Oro. Yes ma'am, ang malipayon kami ni SB partner atong SB member nini atong lungsod nga naa kadiri karong buntaga. Yes, and before that, no, ato sang Siron nga proud day ta kayo tungod ang Yes, atong SB. bisita karon igsuon gyud sa atong kauban sa una dati natong SB member, Yes. ang anak sa ato ang dating mayor, Dudong Macario Humol. Yes, partner. Panguran ba ka mo? Dili ba? Okay? Ato yung ipasigarbo ka na tungod kay si Ma'am Mia, isa ka isuon sa atong SB member unya bayaw sa atong kauban karon nga si SB Ivy Humol nga kugihan usab. Yes, kaayo. Kugihan Oo. kaayo sa iyang labi na sa iyang committee pa. One of these days ato siya maibita po diri. Yes, partner. No, aron sa iyang katikaran usab sa iyang committee ba. So let's all welcome atong palakpakan si Ma'am Mia Humol karong buntaga. Ma'am, ang ato dayong atong unang pangutana o kani ang dapat nato no, dapat nato mahibaw-an labi na sa kinatibuk-an, no? Pwede ba namo mahibalaan ang rasyonale sa Fire Prevention Month? Yan. May buntag sa makausab. Ang Fire Prevention Month giproklama sa atong kanhing President Ferdinand Marcos pinaagi sa Proclamation number 115-A niadtong 1986. Karong tuiga, ang tema sa atong Fire Prevention Month kay sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Buot pasabot ani kitang tanan adunay responsibilidad nga kanunay ikayan ang sunog. Yes no tinuod kayo no Mao ka na ang Oo. pahigayon ka. Ka-remember ko sa una, ma'am, siguro wala pa pud ka ato, no? Na naapa ko sa barangay, kanunay mi nag-appeal labi na ang grupo sa Poblasyon Action Response Team, sila Teacher Sherbet, si Yulul, si Pet, sila kanang mga kaubanan nako din na sa part no Poblasyon Action Response Team. Isa mi ka grupo usab, dili lang kami nga grupo aban adunay mga partisipante during sa celebration sa March kanang month Fire Prevention Month. May kahinumdum pag governor na aduna pa ganitoy mascot. Okay, aduna okay. pa'y mascot. Kaya karon murag wala nato na kamaganda ma'am kay tungod sa COVID usab. Oo. Adunay bawal no, bawal pa siya mag kamaganda ma'am nga nung wala nato na ano karon unsay celebration na nahitabo murag namingaw man taw nawala si mascot. Ang nahitabo lang jud karong tuiga is katong motorcade nga padayon motorcade nga nairekorida sa fire safety tips. Tapos gilimitahan lang jud ang mga aktibidades. Pero padayon gihapon ang offline ligtas na pamayanan nga kanunay ning nagarekorida niaging tuig pa na siya nagsugod para sa edukasyon unsaon paglikay sa sunog. Wow. Pero oo, ang no? katong mga physical activities like face to face gilimitahan lang sa karon, especially karon nga medyo ramping pod ang pagtaas sa kaso sa COVID. Okay. Yes, oo. Nindot kayo madungga na SB partner nga ang ato ang municipal fire station. Bisan pa man tuod sa pandemya nagpakabana sila, aduna sila mga ginahimo nga mga lakang gihapon para malikay kita no sa mga katalagman. Makonsider ba nato no nga pag masunugan nagay ginaingon maayo pa daw no nga kanang usahay ha sa binuang mabahaan kaysa masunugan. Kay masunugan ta na. Wa jud abo jud. Speaking Dali ra kayo. Oo. Dali ra kayo ang pag- seconds lang no kay during sa mga seminars ani nang appeal gud mi aning poblasyon at Oo. team abti kay ni sa mga seminars nya. That was the time also nga first time nga nigunit jud ko og host. Nga unsaon pag tuluan man ka. Yes, Tuluan oo. sa host kana lahi man na inyong gitana. Lahi man na inyong gitana. Host gud today. No comment. Oo. Kanya kanang unsaon pagpatay sa kalayo. Yeah, oo. Kanya naka-testing na pud ko kay sa unang panahon pa aduna mi fire extinguisher. Pero never gud ko kuano kung saan na paggamit but that time atong pagtudlo sa mo nakabalo na ko unsaon paggamit sa fire extinguisher nga naa gyud sa among kusina naapod sa among sala. But sayro nato na ma'am na ay magkalimot
Ma'am Mia. Ma'am Mia? Yes, but before that, SB partner, malipayon tang joining us sa tuang live karon ang atong Governor JB Tymon L. Uy. Ana siya, good morning mga ka-interaction, and also watching sa tuang live sa tuang Facebook streaming si Kagawa Jokchok Pedrosa. Ana siya, good morning SB Alim, and God bless. And also our Bars Mayor Rodel Balili is watching sa tuwa. Good morning diha kanimo. Good morning, and SB. Good morning, Vice Mayor Balili, and of course, ato ang Kugyano Sab, nga active nga Kuya Gov, JB, Tyron Oy, ayan. Yes, ma'am, imuha ang higayon na mga dapat na to ipahibalo. Sa kanunay na akong ginapangutana, kanunay na ako ning kanabang question Yes, marks partner. ako, Oo. Bisa na sa unang panahon, gaubantaan nila, celebrate during their activities sa kanang ano na to, sa Fire Prevention Month. Pero mamiya, tana lang kung ano yung itunong man sa March. No? Anong March gyud ang ato ang celebration about ani? Ang Fire Prevention Month gi-obserbaran sa March base sa Philippine Astronomical Geophysical Administration or PAG-ASA. Ang bulan sa Marso ang sugod sa init na panahon. O base pod sa ilahang datos, ang Marso pod ang pinakainit na bulan sa tibuok tuig. Unya, base pod sa Philippine Statistics or PSA, ang bulan pod sa Marso ang pinakadaghan nga kaso sa sunog. Okay. Mao nang sa Marso giobserbahan ang Fire Prevention Month. Mauna na di ay no, mauna na karon. Mauna mga isuon, nadungog na to. Ano, natunong gyud sa March, anong di man Pebrero, di man Abril, di man Mayo, Marso gyud tungod di ay sa matanta sa gisibya karon ni Mamiya, tungod kay diha nagsugod ang kainit sa ato ang kainit no sa panahon. Diha Yes, nagsugod. oo. Yan. Unya, super karong kay tungod na imbita ka man namo. Kaya privilege pud namo nga naa diri. Kani bang atong mga concern gyud diri sa atong mga establishmento na bina. No, kay before napakos barangay, kami mismo, no, kami mismo kauban ni Kapitan Debitan, among ginasuyod, gina-check ang mga establishmento, labi na ning walay mga fire exit, walay mga fire extinguisher. Karon unsa may katikaran Mamiya sa anyo nga wanan karon unsay mga atong gibutang dinha nga mga tips nato para na lang pod sa atong mga naminaw karon. Iwas sunog, para iwas sunog, no? Ang Nabunturan Fire Station very active karon sa pag-inspect sa tanang business establishment. So, among mga inspector kanunay pud na magrekomenda kung unsay maayo nga i-installar sa mga business establishment. Busa ginauhag na ko ang tanan na kita mag-comply. Og diri sa Nabunturan karong tuiga halos ang residential fire incidents ang mga kaso. Kasagaran ani electrical ang cause. So akong ihatag karon ang electrical fire safety tips. Yes, ma'am. Oo. Go ahead po, go ahead. Okay, una, ayaw pagagamita ang extension cord nga permanenteng source sa kuryente. Labi na ka ng mga dagko nga mga appliances sama sa ref, aircon. Dapat direct gyud na siya dito sa saksakan. Dili unta You mean dili sa kanang murag extension wire. Okay. Ang extension wire man good, dili man gud na siya dapat permanente. Kanang gamiton lang siya kay temporary lang. Dinalian, oo. Dinalian. So kanang mga dagko nga appliances dapat dito gyud na directly nakasaksak sa main nga saksakan. Okay. So i-unplug nato kini gikan sa outlet kung di na nato gamiton. O likayan jud nato ang sobra nga pagload kanang daghan na kay nakasaksak sa extension wire or octopus wiring. Ang octopus wiring kitay extension wire gisaksak nato sa main nga saksakan. Tapos ang saksakan na pud sa extension wire gibut nga na pud nato lain Another saksak. Unya ang iyahang source gamay ra unta to siya capacity nga load. Una nga nay possibility nga mag-init. Matuagin ng likayan. Ikaduha, ito nato ang mga gamit sa kuryente o palungon ang mga suga kung wala na kani gamita kay una-una makasave pud ta og kuryente. O kung di na nato siya gamiton, basi manggumuinit siya. Mo nang ito nato para maiwasan pud nato nga moinit siya og maka-create og sunog. Ikatulo,
maglikay gyud ta sa sobrang paggamit sa mga butang nato sa balay o sa trabaho nga naga-consume og elektrisidad. Yes. Mabantayan man na nato nga moinit, di ba? Ato yun ang papahulayon, ato ang palungon kay para